What's up guys? Naadami diri karon sa balay sa among amigo nga si Tutyan. Maghimo mig challenge karon nga kaniyo. Kita dam. Kaning kuan, kaning magbot ni challenge na kaon ahos, kaon bombay, tunga sa baso nga suka, kutsaritang mantika, duha ka sili, tas itlog nga hilaw, tas tilap sa log, o gulingan ang naong. Grabe ka mga lalaki kuan gisto. Hugaw kaniya mong challenge. Hugaw kayo. Tara mga kauban si Dexter, the boy, Tutyan, darang mo. Muna tigil sa balay. Ano yung gamiton? Mga tigay sa balay. So, sulod na mi. Ready na mo? Dala niyo. Ready na mo? Dala Dex! Guys, welcome. Ito. So guys, simulan na mo karon ang challenge, no? Ready na mo guys? Ready? Excited! Yes! Lager na na kay mga Tagalumbo. Subscribe mo talaga Tagalumbo ha. Apil ko vlogger ako? Yes! Ako ba akong nami? Lagi na pud ko. So kinala, bato-batupik ta ba? Bato-batupik ta kinsay mo una. Kinsay dason. So guys, nara ang among nara ang kaunon na Bombay, itlog, mantika, suka, sili, ito na ahos, o ito na yun. Tubig. Tubig din, tubig. Daraw tubig ko. Nara ang tubig guys. So, ready na mo? Ready na mo? Ready na. So guys, amo nang spin the wheel na mo. Kung kinsay mo una sa mua. Let's go. Sige ba? Wow. Asa. Ito man. Spin. Magpaan ko ya. Ready na mo? Ready na mo mga. Asa lagi. 1, 2, 3, go. Ikaw na next! Sige. Ikaw na next. Baan mo. Kutsara. Matiga. Pila ka na yung kutsara. Tulo na sabot ko kanina. Damn. Oo, dumara din. Tulo to? Tulo. Ginamtaro niya, minimini niya. Pinakauna ko kuan. First ko Namagita. Uy, reaction niya. Namagitain niya mo. Vertik ko. sa balay. Isa na lang. Yo, kasukaan ko. Pinapay isa. Isa na lang. Tulo. Isang kutsara ko. Ay, yawan na. Ako, sukaan ikaw ay. Sukaan mo tanaw ay. Tika, pagipay. Lagi perigitan. Tulo. Tunla, my friend. La. Pag-spin na, ka-listen. So, mag-spin ako na yung control. Spin ako na yung isa sunod. Alright. Sige. Isa. Nya, lami. Nya, kamo, si gusto mo mo nga challenge. Kasi gusto mo matry sa mga challenge. Ano yan mo dali yan. Game next. 3, go. Dexter. Lo, magaling, wait. Kapatid na yung Tanaw to mo sili. Challenge sa kanila. Challenge nila. mo yun to. Sa mga sa. Yan na yung video na Ako ni ako amigo. Okay, ako amigo mo tilog sa loob. Ready, get set, go! Ay sa bro, ready na mo? Ready na mo? Ready na. Guys, ready na. Ako pa. Okay. Go!
Nice ka, Choy! Good! Game. Kaon Bombay. Okay kayo. Okay kayo. Sapa. Sapa. Palit naman na. Apa ya na? Namaya ka, ano? Gawin mo, gumay na kayo. Ay, yaw. Wag. Hindi mo siya masanas. Ay, naraw na ba? Hindi mo siya masanas. Let's go. Ayaw. Oh. Okay. Uy! Yeah. Papunta na niya. Okay. Ulingan ang daw. Uy, pitay nga din guys. Kumay ka dili nang kuan. Guys, okay na kayo niyo, mga kuan. Ang kuwan. Kana isa ka pa list pero tag Wala. Oh, wala. Wala uling. ay wala man part. Buti, Will. Ito kukulo. Naruto kukulo. Mana ka? Eh, kedua ko. Para ako. Bro, lingisa. Tiyong. Bro, na mo ko. Oh, nawa bro. Napahit na. Wala. Ay, block ba? Guys, wala ko. So guys, mo na ni resulta sa akong kuan challenge no. Yun. Daboy. Lo. Makabalos na kid ko. Ayawad, dala ka niyan ba? Itlog nila. Guys, makabalos na kid ka. Tangang itlog, tibuok itlog. Dala. Tulaw, iluwa. Kedua. Oy! Awag ka! Yaw ka, Lord! Wala! Guys. Unsa ma? Unsa ma? Idja. Di. Kailan ko? One. Ready na mo guys? Okay, 1. 1, 2, 3, go! Daboy na na. Daboy. Liyaw na. Next step! Itlog nga hilaw. Bro! Usapon. Okay. Op. Mini, yun na ako. Alam di ay. Ya, ukuran ni. Ginawa na. Dili na kagwan yan. Kailangan ka naman. Yan juga ba? Wala mo nang salit ka. Ay, gawa niya. Ay, gawa. Kaya ka sa... Basta ka lang gatas. Sugaran. Anong duha? Wala pa ni. Karon. Wala pa rin daw. Tanawan niyo ka na. Last two nga lang kita, guys. Last Kasi two. last two nga. Wala pa. Go! Skut na. Uy, tarang na boy ulit. Baka kayo. Kaswerte niyo, bro. Ayan, sa kanya bro. Yung slam naman. Kaon. Kawa na magkagumbay. Tunga. Ako naman pag-bukdo na yung para kayo makaano niya. Gitor siya. Bukdo na yung para kayo makaano niya. Gitor. Nating ano. One. Ready na mo mga guys?
Gusto na gigam ni Malos? Gusto kayo mga kabalos. Dexter! Yawa sa kuha mo na lagi. Ikaw si Ben. Ay, torture, ay, torture. Oh, ginawa. Hindi na. Silas mo na! Woo! Ready na ka? Silap! Ay na. Kuhaan mo itong journalistin. Yawa na. Tapo! Kaon Bombay. Kaon. Blin nyo guys. Mau na yung bato ni Darna. Di, ang bato! Tingog-tingog ko eh. Oh, tsaka na! Tsaka na! Oh, kauna na! Asa ka! Oh, yung word. Oh! Shit! Oh, yucks! Ikaw, bantay lang karon. Bantay lang karon. Mumiling ako. Oh! Double! Sige. Ay. Kaon Bombay. Ano, pwede na ka mag-adobo sa mong dila. Wala yung mga lamas mo baba. Sana lamas ang mga baba. Oh! Di makitaan ba yan kung kuhan ba? Magtangos ang kuhan ba? Apple ba? Magtangos ang apple ba? Marang nagkaon ng popcorn. Crispy siya. Crispy din. Adobo eh. Oh! Ayaw sa kuha! Uy! Shit! Suka na. Oh, di ba? Oy! Kaon Bombay. May katilaw na yung karon. Ayo. Kita bro ang camera. Oh. Oy, may luwa bro. May luwa. Marunong ka kanila oy. Luwa. Pero ako kasunod doon yaon. Bro, suka na camera. Kami na lukod. Kuya, bro. Oy, bro. Gusto ba bro? Okay, bye. Limbay. Sili og kuan may pinakawas mo na siguro to. Dati ako. Oh. Pila sa loob. Ako nilagan. Dugi-dugi siyang itlog ba? Dugay. Layawan na po. Dire na. So guys, ano yung makabalas na gagawa? Wait lang, ito. Sige na, dili na. Dukutaw, mandaan, may. Sige na. Sige. Sasa, tulat. Oy, giluwa. Kaong itlog nga lang na. Yawa ako ba? Okay. Okay, bro. Wala pinanay. Awak ko ituga eh. Ay, dapat gidulingan na oy. Oo, Dapat gidulingan na. Yo. Umingi ko an. Sige, tunga sa baso nga suka. Dito ka sa baso. Tunga. Tambal ni tambal. Eh, kumain daw eh.
Ay, oh, imapo. Hop! Binyugar gid siya. Saman. De? Okay na kayo ba? Ah, yeah! Pula-pula. Ah! Lain na. Bro, ikaw na ko, bro! Ah, wala ka na kakutian, boy. Gamaya na yun. Dagan, hindi naman nila yun. Suka. Ah, yun na kayo. Daan ki, boy. challenge na. Yati na boy! Kalabi! Last. Kawan Bombay. Ayos ka! Loot ka na! Tuna. Oh, kinuha. Wala, balik. Balik na! Musta naman guys? Okay. Yeah. So guys, more na sa karon, no? See you on our next vlog. Thank you for watching. Thank you guys. Thank you guys. Bye. Bye.